akong problema sa mga tinuod lang, no? Naglabad yun niya akong okay. Kini kong ako asawa, murag ato lang niya, hungon na ako. Sobra ka ui kini ako asawa. Makalagot kayo, pero aron nyo masabtan ang akong sugilano, no? Inan nyo na ako pagsugod ang akong sugilano, ha? Kini. Minahal kong Carmelita. Dong! Dali sa diripi! Unsa day? Dali sa pa! Unsa sa problema ba? Nasa ko ka diyot boy! Wala na, kita siya nakataganta di subuhon pa kitang pizza. Dong Napoleon! Wala na ako! Dag ni Shirley, ay. Kayat! Bida, ay, pagkakidort, biya tao na niya sawaha. Ano man, day? Dong, sakit kaya akong buko-buko. Ikaw, sagot ko sa akong buko-buko. Dong, katiyot ba? Dili dapit ba? Oo, kapag to res, buko-buko, di ba na malit man tatong murag kamot-kamot, day, ha? Nawa, lagi. Sige na, kay katul ka. Ayaw, sakit kay dili Sakit pa nga, dapit. mo ipakaot ako, ha? Di mo ka nakatol taon. Na, magbuot day kag akong ipakaut mo ang sakit. Okay, no? Bida, di ba na ako magbuot eh? Pagkakidot. Bebe, say mo, be, kay kautol ka na. Kasi sakit, be. Dili sa akong tiil. Oh, tiil, magkakaw niya, buko-buko, mo ipakaot. Magbuot day ka. Connecting mo na. Connecting ka na. Bida, sabi, aeroplano, kaya na connecting flight. Dong, magbuot lagi kag asa. Kaya doon isa, bida sa ni mo. Durar ba kay, murag kag batang may buot, bida. Sige na, dong, kay sakit na kayo. Bida, ako di mo na resign, bida. Kabuang sa kapili mo. Ano sa dismare, pre? Inom sa tawi, pre. Ibuhang imunon, be. Arami din eh, be. Dami imunon eh. Talas ko ganin. Fighter 50, batay butang ni mo rip da. Lami kayo mo nun. Ay, nambot lang ng bayana, pre. Labar ko ng bayana, pre. Ay, kaya nga malagi, pre. Sa iyo kay sapot ba eh? Ay, nga man tao, no? Lagot kay ko, pre. Sa iyo kay sapot kay 5 ka nakatranta kus ba eh. Wala na tayo problema kay nakalungag naman ko, nakaluto na kusudan. Gitawag mo ko, kaya binumugon sa, sus, gipakaw ito ko sa buko-buko. Kay mato niya, sakit ko no. Nagsakit yung buko-buko, unya ipagkaw to day, Boss, boss. ang bayana, be. Sobra ka uwing, nampak yung dako. Nagparayag lang tingali na. Ambot lang, pre, wako sa buto na yung paray. Dada din na. Anak ka ng mga asawa, pre. Mga paraygon kayo. Labing na gimingaw na sa imo mga bukton. Kula ay sa ilame, anang paray ka. Kula ay ilame. Ikaw na lang sabot, pre. Basta mag-iningon ka ni Ani ang mga asawa, pre. Nangita na nagkumbat general. Kasi kubatin na rin, pre. Jir good. Pagkakidot, pre. Makalagot usay ning kitang lihok sa kong asawa. Kay tagsar gyud kay ko makalugar og katkata sa mukon pagita. On then, Dong, Dong Napoleon. Dong, matasa pa. Ano naman sad? Ikuha sa ko sa kong pantipi. Bakas Tuwa sa banyo. Nagtapis mong ko nga ri. Ang pinakugnaan na diri akong panty. Tuwa day sa banyo akong nalimot ko. Kuha sa katiyot ba? Bida sa nimo. Natugong ka nga ripo kawon pag yung tanimo, probida. Ikakuha nito? Bumukaw ba mo yung ga? Ikaw na ikuha Nagtapis nito? lagi ko nga ri. Siya, uy. Sige na dong ba? Sige na ba? Dong Napoleon, sige na ka mag-ilis na ko. Dong, uy, kung asa ka diyot ba? Bida, hindi tangtog. Bida. Watay to, nagbantay, tas tubig, ang mga agas, kadlaon ang mga agas, tugam sa taon kaning style, ano unsa. Tiwas lang tagamay mo katog, di good. Pero kuha ato kay nagtapis na manggug ko, diri lakaw na. Ano siya nagtapis ka? Makahubo pa lang noon ko dito. Torba sa gawas ang atong banyo. Nya mato pa ko sa gawas. O makahubo ko. Kung saan na lang. Sige na ba? Ay, sus. Ay!
Nawa na nakahubo na yun noong ko. Ay, sus, Marisip, abi ako taga-Pakistani, turista nakita ko, bangason kayo. Abi ako sakop ni Bin Laden. Tapay diya, oy, Bin Laden si mong mata. Dugay na tong namatay. Sige na pa, lakaw na pa. Abi, dasan ni mo day. Abi, kay duka, untay mo sa tuyo, untang tangtang ng tuwalya, gitapis di mo. Nya, nawa na yung mundo ka. Sige na, kaya mag-ilis na ko. Lagi! Kidot pa yan niyo, ito eh! Inani ka pala sugo akong asawa taon bisang tuog na tapukaon pagyuta para lang manugo siya nato. Tunya inigatod ko sa akong asawa sa eskina kaya dilim gid siya mulakaw din ako yatod. Pagabutan mo sa eskina. Dong, mag-taxi lang ta ha. Ay layo pa taon kay sweldo day. Anya ikaw layo pa sa din yung sweldo. Pasok na tayo kwarta di ginot ha. Dong, uy. So, mag-jeep ta? Maghipra ta, hipra. Alimuot kay Dong. Dagan po kay pasahero. Dugay ta kasakay. Kay mag-ilugay. Mag-taxi na lang ta. Din mo isus. Uy, hala. Akong face mask. Face mask, uy. Nabili. Sinagoy face mask ron. Takot sa mga kayo. Dili ko ganan mo lakaw. Dili mag-face mask. Naanat na siya Balik ka kadias tindahan, dahil tag-singkor, bitaw na, bida sa gidimoy. Anong balik mo mong ka ng Facebook? Dili ko ato. Di ko ganan ang tagsingko. Gilukis ilong. Kato akong face mask. Tuwa sa kilid sa parador. Kaon niya, ah? Say, unya. Tuwa sa kilid sa parador. Ako gigawit. Kuhaon sa dako, balik mo sa Dubai. Huwag mo ko'y baligya ato din ni. Gatong na siya sa face mask. Minalayo, obvious pa na rin balik. Balik ko lang ka diyo. Sige na ba? Waton ta ka din ni. Sige na. Oh my God. Sige na, kay maghuwat lang ko nga ni. Pagdali, kay abok kay diri. Pagkakindot ka! Taras Doris, ay. Sudah di belada, Vera. Tampis, pait-pait, parat-parat, perbeda. Ay, beda kuyawa, ini style labihana, eh. Kuyaw mo biya, adig ba na? Uli na ko, eh, kay duka na kay ko, perbeda. Oh. Pre na! Ay! Presay! Asa ka, pre? Uli na ko, pre. Uli na ko. Hindi lagi kagikan. Kagikan ba? Kagos kinay taon gatod kumari ni mo re bawo mga laktaw din na triatod. Yato sa eskina? Oo. Mastan pagkaswerte ni mo, pre. Oy, Palas po sa hay pre. Yun ano ko sa break dito ha. Murubing ko bigikang ano ka? nagsakit akong dugan aning among silingan, pre. Ano an? Hilas kayo. Ano lagi ha? Yun sa kanila. Agi pa na, mo anak nila, Pero pre. pingaw sa. Ano, bati kuno ko batasan? Bino ang sexual na. Sila go di agad. Wanay mangangkon, mga bagagnaong na sila. Ay, so si pagtuan tao na nagtuo mga di na tinuod. Buutan ni ba? Buutan ni ka. Alam mo ito kwarto di abi. Ako'y saksiyan ng imong pagkamayon tao. Matatoy mo di sa isa. Ayaw, si pre, subay, studang diyan, pre. Di ka bating batasan. Bagus saan ni priya. Bati nung kagnaong. Kabihila ni bata. Batasan, pre. Butan kay ka. Huwag mo kalupin nung magkabutan, pre. Butan kay batasan. Ay, daog na ka na batasan. Okay na ka na. Bata ka, ha? Oo, lagi daog ka. Daog ka, pre. More pa. Daog ka na. Pambihira ning bata, ah. Porbida basta. Ay, tuwan ng istorya nila. Di na tinuod. May na mga resibo ng istorya nila. Walang katotohanan yan, di ba? Bating batasan. Ba, di na mao. Pero, sorry, pre. Bati lang ang naong. Bida ni mo, oy. Kasakit manulti sa mga kanahan. Waroy nagitas hangin nga itom ng mga tawa na. Sakit manulti. Kay tiyo mo, ingon sila nga batik ang batasan. Grabe sa kini. Ini, paduog niya po ni Peri. Sa klaro kayo nga dili ka batik batasan. Batik lang ang naong. Kasi. Kita nila, pre. Batik batasan, pre. Tulog si Puno. Grabe sila. Sakit sila usulti. Sakit, pre. Sagdi lang, pre. Sagdi lang. Sige, pre. Arin ako. Bida sa ni mo, pre, oy. Hoy, kuan dere. Oy, nay. Unsa na sad ning mga kabuang nimo? Ha? Saan sa man, nay?
Kinikuan ba? Gireklamo sa imong bana bahin nimo. Kay nga naman, asa na yung kireklamo? Kanangi mong pagkahinugo. Kay nga na di ay, dili na siya pasugo. Ikaw ba? Hibaw ka nga may kabaho ng bana mo. Di ka magsigig pa senyorita din eh. Kananeng kamo tao ng bana nimo nga mahawas mo sa kalisod. Kay nga na di ay, nay. Sira din ay trabaho. Ako na, masakoy trabaho. Oo, nakakabitay trabaho. Pero mas bugat ang trabaho sa imong bana. Mao nga ayaw sa palabiig sugo. Kay imbis mo pahuway na, dili na lang makapahuway. Ikaw ay kay kuhaan ka na, narama ka sa opisina. Reklamador gid kay na siya tanan, reklamador kaayo. Bantay lang ginang tawhana. Sige, wa misuguay, bantay bitaw ha. Ilom da, oy. Dapat ikay motiban si mong bana kay asawa ka. Dili kay imong bana, maunalay pati manon sa iyong kaugalingon. Anong sabaya ka? May gani kay misugot sa nang mo trabaho ka. Ang ubang bana bayadi, gyud mo sugot. Nga manarbaho ang ilang asawa. Kay way makaatimas pa ni May. Pero ikaw, hey, pagkakido, tibo bataa ka. Nanay! Ay, kalami. May sabak, pero milagro na. Ang lakaw kong asawa ron. Mamuka mo na to. Manuko to, manuko to. It's a miracle. Wow! Nako ni Adto na ko. Aday? Adto na ka, day? Bungol ka, wa ka kadungog sa kong gisulti. Adto na ko. Nagikaya mo sulti ron, day. Time para ko kadiit. Nga nung taon nga, mura ka gisapot ka, ha? Dili kay mura, gisapot gid ko. But why, ha? Nga naman. Tungod nimo. Ha? Karton, so isahan ako. Unsa, day? Naglagot ko, kay nagsumbog-sumbog ka dito sa akong inahan. Ikaw, nakalitan ko na yung mga purlong ron, ha? Mura di na kay kaigat. Di ganaan ko ato igat ka. Ilam din na po yun, maigat ka ron, naglagom na liog nimo. Isumbor ko si Manahan, ha? Huwag isulti dito, gawa sa imo ang pagkahinugo. Kana, muna akong gikalagutan, nga nagsumbong-sumbong pa nga hinugo ko nimo. Unsa, di na lang di ko pwede makapanugo nimo, ha? May lagi kay manugo na ko. Hilas ki kastananda. Sa taon kayo, hangar ko gamay. Dili ka! Kalma lang ko daon sa... Dili mo na kalma. Sugoy ka ron, mag-iyahay na ta. Ha? O siya? Mag-iyahay na taglihok. Di ko manugo nimo, pero ayaw sa panugo na ko ha. Ayaw na ginapol yun ha. Doy! Bahala ka niya. Di mitabong nugo ko ni mo duriya ka. Pinsay nagsiraan ng kripo nga gihugot, manik maayo, di naman ni maaple. Ganahan ko yan. Tingong di mo maglagot ko. Di probably. Disuti ko na disgripo ay. Malas. Sira, magmaayo, maglagot. Isang peto na ko. Bida. Patasaan na itas garpo. Sige lang ka! Kiahak man yun, eh. Kagahil ba nilisuon? Huwag ka na niya gituyo para di ko kakaligo. Inahak, saan man na ako? Ikaw makaliguan eh. Hindi na ba ko makasangpit sa kanahan nga Napoleon? Bahala sa kadya. Bisa ginong kumusangpit. Bahala ka niya. Hala. Awitin mo. Ang kanahan, katakanta pa. Kung nagpasuya na ako da. Bahala ka diha. Sabog ko man ang pit ni mo. Bahala ka diha. Dili ko maligo ron. At isasayaw. Nimal ay gipalagot ko ay. Nagtapis na rin ba ko nga rito aliya kay maligo na unta ko pero duda ko gituyo ginis kanahan. Sa sarap. Sa pagtiti. Ayo. Na may tao? Ang jay ato, Brad. Sir, special offer. Natay toothbrush, natay nilkater, naipugong sa buhok. Ay lang, ano, kay marawan ng kinanglan tao na. Sus, brato na ba kayo no, sir? Excuse me. Kaya kini. Pwede ko makapamalihog ni mo? Oh, sure, ma'am. Special offer ganini. Dong, dali, dong. So, diri, dong, dali. Wow, kalamian eh. Dali. Ang hangol eh. Ay. Itapis ro to ali akong asawa. Sige tutong sa dapis tubangan. Pero milok. Nimal, Dori, nimal.
Doon ay, sundan ako. Animal ay, biday pasod doon tindero sa special offer sa pasod sa banyo. Wala, animal is doon eh. Bida, naginot yung tindero special offer. Sige pa, kana. Sige pa, kana. Lisua pa, kana. Suwa, animal. Uy, sir. Ay! Unsa ba nga, unsa na? Unsa yung gibuhat ida? Special offer, sir. Special offer, unsa yung special offer? Ipaliso na ko ang gripo kay bagason. Nga naman, samok-samok mo kaniya. Gawas ko na dito. Oh, perbida, ako tagiyan ni bayaw niya, ako yung mugoson. Kini magmugosa, bida. Hot, kag naong na hot. Gawas niya, hot. Uy, special offer man ni sir. Special offer karon kanana ka. Itagak ti karon bak. Bida, sus! Gawas ito! Bida, gawas ito, gawas. Usawan? Ha? Unsa man tayo sa anak ko nimo, special offer man ni sir. Ay, special offer, gawas! Mani problema na ko, grabe yun ang away na ko taon sa among akong asawa taon. Grabe among away. Batas tanes garbo. Buwagan, bagaan na ko siya. Sus, bida. Bam, tabagi ko ani Bambe. Pero tinarong yun, Bam, ha? Usaban, Ati Pres, paliw Ati Pres. Ikay ako pangayuag tarong yung tambak. Ikaw rin tarungan ng liri, ha? Be, sulti ko. Kang kamoy pa sulti yun, unsa man? Napoleon.